Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta manghigala ini atong tulumanon sa kahanginan CONA, Kati Kisis on Air. Og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverend de Padre, Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw? Lunes. Pizza 13 na kini maghigala sa bulan sa Hulyo. Uy, daghang tao ro si bulan maghigala. Mga debuto sa Senior San Antonio di Padua. Oy, kumusta na mga debuto? Daghan to kay grasyang nadawat no kining magdebosyon kita kang Senior San Antonio de Padua, the patron saint of the lost, no? Makakuan kita daghan tang grasyang madawat. Ana no? So bueno, kumusta na ato daay nga timbayaon usab og maayong mudto ang ato ang kalahorong obispo Bishop Lito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kaparian, no? Ilabi na gayon ang akong mga classmate, no? Si Padre Obing Masyon, si Padre Dami Hiramis, ug si Padre Tonton Arnaiz. Oy, kumusta naman ka, Father Ton? Brother, kumusta naman ka, brother? Ibon usab si Boding, si Bodi, nako. Ilahi ang mga pangalan may gala, no? Si Father Obing, akong tawag ini Bodi, ayan, no? Si Father pod Hiramis, akong tawag is Damix. O ang ako pod nga Father Arnaiz, ang akong tawag pod brother. Ayan, no? Ang ila pong tawag na ako mga higala, si Father Ubing, Body. Ayan, no? Si Father Kuan pod, si Father Dami, tawag niya na ako Twenix. O si Father Arnaiz, unique akong pangalan, Braddock. Ayan, no? Braddock. Ano? Abino, kumusta naman mga igala na gidaot mo ko kana kamong tanan sa Kapiskay sa Panlawas ni ining kamuntuhon. Abino, arita mga igala sa Saint of the Day. Saint of the Day ta. Ang atong Saint of the Day karon mao si Saint Henry. Abino kini si Saint Henry, membro kini siya sa usa ka noble family. Buti pasabot nga may pagkadatuon nga mga pamilya. Ug kani nahimo gani gini siyang usa ka emperador. Emperor, no, sa Roma. O niya, he ruled the empire with great religiosity and respected the authority of the Pope. Wala ra gani problema di ay si Kuan, si Saint Henry. O niya, nahimo kini siya nga namatay siya ug nahimo siyang patron sa mga childless family ganawan. Kinigo sila ug ang iyang asawa si Saint Henry, nagsabot sila nga they will remain celibate hangtod nga mamatay sila. Muna hinungdan nga nahimo kini silang mga patron, nahimong patron sa mga childless family kini si Saint Henry. So muna no, nga alang ni atong mga walay mga anak, pangayo mo anak gikan ni pangayo mo sa mga pagampo ni Saint Henry, no? Saint Henry karong adlaw ang iyang piyesta, no? Saint Henry, pangayo mo sa pagampo ni Saint Henry aron nga makanak na. Hala, no, padayon kita manghigala sa ato nga mga buhatonon ni ining kamuntuhon atong pangayoon usab ang pagampo ni Saint Henry. Ayan, no. Abino anita manghigala sa ato nga Batikan CBCP News. Abino CBCP News nato manghigala, Cardinal Charles Brown, Papal Nuncio to the Philippines, make a low-key visit to Marawi premature. Yan, no? Kini si Cardinal Charles Brown may bisita, no, sa prelature sa Marawi. Ang obispo karon dito mao si Bishop akong sangay Edwin de la Peña. O diya si Cardinal Charles Brown giubanan kini ni Manila Archbishop Cardinal Pablo Virgilio David. May bisita sila human sa ilahang dito man sila sa Misamis Occidental, no, aron nga pag-appeal sa 132nd Plenary Assembly of Bishops. Muna nga niagi na pud lamang sila sa ilang gihapit
ilang gihapit mga higala, ila pong gidalikyatan o sa ato pa na ila pong gidalikyatan ang pag-ampos pag-adto sa Diocese of Marawi. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo nakigsalo og kaon sa mga kabus. Matud pa niya fragility as a source of strength in the community. Matud pa no kana batang fragile meaning alampingan ba? Alampingan kayo no nga mga kini bitaw kana batang mura kag mag-amping pud ba nga dili ka maunsa pa puy mong giampingan muna nga niadto si Pope diadto sa mga fragile family, mga kuan ba, mga pobre og dito ni apil sa kaon nga sa ato pa wala niya palimbalinga nga delikado po kayo. No? So mga kanto mga higala mga balitang simbahano ni ining kabuntuhon o ari na ta mga higala sa ato nga kining main topic. No, nga atong main topic nato karon kabahin kini sa unsa ganito yung atong main topic karon mga higala. Kan man to itong sang adlaw 4 marks of the Catholic Church. Unya ang ato ang gisunod mao ang pag-discuss kung unsa may mga gitawag nato og mga provisions under Ad Gentis, no? Ad Gentis, no? Kato bitaw missionary document, no? Kana formally followed by the teaching of the Vatican Council, mga missionary activity, no? Promulgated in 1965 in the 1965, no? So wala, no? So muna siya mga provisions kana sa sulod, no? Matud pa active presence and participation of the poor. Sa ato pa diri mahigala sa Ad Gentes gidiscuss diri mahigala ang unsa may sulod sa mga dokumento, no, sa Ad Gentis. Ano sa meaning of Ad Gentis in Spanish? To the nation. No, Ad Gentis, no? O niya, theological roots. It explains ang Ad Gentis nagpasabot nga ang misyon, ang misyonarinhong aktibidad is rooted in the love of the Trinity, Father, Son, and the Holy Spirit, to draw all people into the life and family of God. No, kini di ay yung kinang mission, kana bitang mission gid ay missionary activity of the church. Dili ni kay ato na pud intawag tukod-tukod ni, no? Ang kining missionary activity of the church usa kini siya ka dokumento nga nagpasabot kanato, no? Sa Ad Gentes ba kining Ad Gentes nagpasabot kanato nga kung unsa gid ang simbahan nga ang pagmission is an activity rooted in the love of Trinity, Father, Son, and the Holy Spirit. So kung makaingon matanihan na mahigala nga rooted in the love of the Son, Father, Son, and the Holy Spirit. Of course, sa atong basahon sa Juan kapitulo 20 bersikulo 21 matud pa unya si Jesus mingon kinla pag-usab. Mainyo unta ang kalinaw, ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Mission ba, no? Gipadala sila aron magmisyon. No, sa ato pa nahilakip na gud na sa mga tudlo sa simbahan kining kabahin sa Ad Gentes, no, nga kining paghimo og mga apostolado apil gyud kini sa ato ang tulog, ato ang responsibilidad. Gani atong basahon sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19, tungod niini sa inyong pagpanglakaw himuha nga akong mga tinunan ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Asa ito pa sa Vatican document nga Ad Gentes, gitudluan gud kita nga ang paghimo di ay og pagpangalagad mga outreach program, mga apostolado nga atong gihimo. Apil gyud ay kini sa atong gugma ngadto sa Santisima Trinidad. Kaya ang atong gugma sa Santisima Trinidad nagpasabot man kanato nga mangadto gyud kita isip mga pinadala. Ayan, no? Unya mao gyud kanay ato ang buluhaton. Nga ikaduha nga kanang unod sa Ad Gentes or the missionary document of the Church sa Vaticano, the vast majority of canonical saints are deeply involved in mission.
no? Ato pa, kung natong tanawon gyud mga higala, ang mga santos o mga martires active actively involved in mission yun, no? Gani dunay active traveler to foreign land o local evangelization. Kanang active traveler to foreign land mo kini ang mga kongregasyon nga mga tugyod og Guam, mga tugyod og mga lagyong lugar para sa misyon. Pero doon na po yung grupo kining gitawag na tog local evangelization, no? Kining gitawag na tog charity, prayer, and vision, defining characteristic of almost every saint, no? Sa ato pa kining yung pagka pinadala, no? Usagid ni sa mga nahimo sa mga santos. Dili ni kay ato-ato ra po mga santos gahimo na niini. Unya cultural adaptation. Sigon sa dokumento sa Adventist, ang missionaries are called to respect and engage with the local customs and relative religious traditions, uncovering seeds of the word within different cultures rather than simply imposing Western practices. Uy, kana diyan sa Adventist, sa mga dokumento sa Adventist, gi-emphasize kini nga ato gyud nga i-adapt ang Christianity sa mga cultural aspect sa simbahan, sa mga tao. No, dili nato iimpusar ang matod pa Western practices. No, kada bitawng ug unsay inaa sa inyo mao po'y imong mao po'y imuhang kanang gitawag nato og mao po'y imong ipatuman diha sa mga lugar nga atong gimisyonan. Ang tubag ana dili mapatyan sana munay nahitabo sa uman nga kana bitaw nga napatyan in taon sa ilahang pagmisyon kay wala man makasabot ang mga tao nga wala ta didto kay ato silang usbon kung dili ato rang gi-enhance ang ilahang pagtuo. Kung wala na nato usba, no? Kay kanang mga local, kanang mga culture nagsimba ba na sila, pero ato lang silang pasabton nga kanang inyong gisimbahan o kini among gitudlo usara. Panalitan, no? Panalitan kanang nagsimba sila og adlaw, no? Nagsimba sila og bulan. So mga sa una ba makay nga nga dili kining among gitudlo ninyo wala gyud magsukwahi sa inyohang gituuhan kay kanang adlaw ang gahimo ana ang Ginoo man. Sa ato pa kanang bulan ang naghimo sa bulan si ang atong Ginoo. No muda nga kanang inyohang pagsimba sa kuan okay ra pud na kay ang naghimo ana mao man ang mga kuan. Pero sa madugay sa madali dili lang kay diha ra ta kutob nga nagsimba man ta sa bulan ra gyud pud perme ato pud siguro ipalapaw pa paingon dito sa naghimo ni ana no. So hinay-hinay ba nga gitawag na to cultural adaptation. Sama pananglit sa sinulog sa Cebu kan cultural practice man na pero gi-adapt sa Christianity. Namuna nga doon sinulog gihapon pero mapasabta nato nga that is a cultural adaptation sa Christianity. Okay, klaro? So nya muna usa sa mga dokumento nga gitudlo sa kanang Adventist. Unya planting local churches. So usa gyud sa mga buluhaton gyud po sa mga misyonero mao gyud ang pagbutang og mga simbahan. No? Diri sa ako ang assignment karon. Bilib ko kay ni Father Dexter. No, kasi Father Dexter sa una so ito magpos manoyo do kay taga-dinhem ako. Kamay ra kay nagkapilya pananlitan sa Kandabong sa usa sa mga dakong barangay diri. Usa ra gyud nagkapilya. Karon pati na daghana kay ang gihimo ni Father Dexter subay gyud sa Adventist, no? Adventist di ay, no? Planting local churches. The ultimate goal of missionary work is to establish mature self-supporting local churches with their own indigenous clergy and hierarchy. Ayan, no? Nga imong yung kanabitaw maghimo yung ka mga kuan. Unya kini gihimo pod nga universal duty. The document outlines the rules of bishops, priests, religious communities, and laypersons in supporting or carrying out the church missionary calling. Usag yun sa mga gipangtudlo usab sa Adventist mao nga kanang ilhon pud nato ang papel sa mga obispo, sa mga kaparian, mga religious communities o laypersons in supporting or carrying out the church missionary calling. Sa ato pa nasabtan gid nato nga ang simbahan Katoliko di ay
missionary. Gani doon na gitay dokumento ana no. Kining dokumento sa Ad Gentes, no? The missionary document of the Second Vatican Council. Okay, no? So, din nila sa takudo ba? Ako ragyahapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre, Edwin Academia ka, manamilit usap ka ninyo. Manalangin ka na to ang Diyos o kagawang sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen.